Pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 24, 2025. Sigurado ko nga nakadungog na kamo sa balita. Kanunay maghisgot si Jesus gamit ang mga sambingay. Apan nga naman, atong sabton ang mas laom nga kahulugan. Sa Mateo 13, 10 hangtod 17, nangutana ang mga tinun-an kang Jesus. Nganong nagsulti ka man sa mga tao gamit ang sambingay? Gipasabot ni Jesus nga gigamit niya ang mga istorya aron katong bukas makadungog ug makakita gayud. Samtang ang uban tingali dili makasabot sa mensahe. Siya miingon, bulahan ang inyong mga mata kay nakakita, ug ang inyong mga dalunggan kay nakadungog. Dili lang kini bahin sa atong mga pagbati, kundili bahin usab sa atong kasing-kasing. Kung muduol kita kang Hesus, nga bukas ang atong kasing-kasing, andam maminaw, ang iyang mga pulong mahimong tinaw ug puno sa kinabuhi. Apan usahay, ang atong mga kabalaka ug pagkagahi sa ulo, makapalisod sa pagsabot. Gidapit kita ni Jesus sa paghinay-hinay sa tinuod nga pagpaminaw ug sa pagpasulod sa iyang mensahe. Kung tinuod nato siyang pangitaon, nagsaad siya nga ipadayag ang kamatuoran kanato. Busa karon, mangayo kita sa Dios nga ablihan ang atong mga mata ug dalunggan. Mahisama kita sa mga tinun-an, mausisaon, andam ug matinguhaon nga molambo. Hinumdumi ang kasing-kasing nga naminaw, usa ka kasing-kasing nga bulahan. Hinaot nga makaplagan nato ang kalinaw ug pagsabot samtang ablihan nato ang atong mga kasing-kasing sa pulong sa Dios. Amen.